Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya ug sa mga padayong nagsunod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Story. Ako day si Eltroy, 33 anyos, ug gusto unta na akong i-share sa inyo ha ang nakuwang na-experience ng kahadlukan ug tuyo gyud na akong magipangita ang inyong Facebook page para lang mapadala ang ako ang istorya. Unta, mahatagan ninyo og pagtagad ang ako ang gisend ug ma-share kini sa uban. Kini nga akong istorya, nahitabo day kini katong panahon nga maupay pagtungtong nako sa grade 7 o first year high school pa lang ko. Nagtubo ko nga hilig kayo kong madiskarte, pero dili sa babae ha, kundi sa pagdiskarte o pagpangita og kwarta. Bisan unsa nalay akong mahuna-hunaan og buhaton, basta makakita lang ko kapangitaan og kwarta. Maong gadako gin ko nga madiskarte sa kinabuhi, hangtod naabot ko sa ako ang naabtan karon. Ang amuang nahimutangan di ay, kay duol mi og landfill sa basura kaniadto. Dito na gyud ko nagdako ug nagtubo. Mao sa lugar pa lang, makahibalo na siguro ang uban kung unsay ako ang buhaton. Nasulayan na nako ang pagpangalkal o ginatawag sa pulong nga pagpamasura. Ukay diri ug ukay didto sa basurahan, bisan asa na lang ko maabot para makatigom ko og sama sa mga botelya, puthaw, plastik, mga bronse ug uban pa nga pwede ang kapatimbang sa junk shop nga duol ra pud sa amo ang dapit. Ang pagpamasura ang akong pirming ginabuhat kung bakante ko ug taghuman pud sa ako ang klase. Sa yorman pud ko maabot ug magdagan-dagan pagali ko kung mopauli na para lang gyud makapamasura pa ko. Usa ka adlaw ato, bideklara nga among eskwelahan nga mag half day ra daw kay lagi tungod sa event sa mga maestra. Ug syempre, ako dakong kalipay nako kay makasayo ko og pauli. Unya, makahigayon piyud ko og adto sa basurahan aron dako-dako ko og agi para ubay-ubay pud ang ako ang makuha. Nagampo gyud ko ato nga may untag daghan ang dump truck nga mangyabo karon sa basura aron ubay-ubay pud ako makuha. Nindot gyud og naay dump truck nga moabot kay para nako daghan na pud ko og kayunon ug makit-an. Kasagaran, adto man jud i-dump sa amo ang dapit ang labayanan sa daghang basura nga gikan pa sa lain-lain nga mga dapit. Mabaho o mahugaw, kayano na lang nako aron na lang ko'y kakitaan nga kwarta. Sugod na ko pamasura ato ug di kayo to tantong init pod. Nakahuna-huna ko nga moadto na dayon sa landfill. Gikuha dayon nako ang ako ang butas nga para sa tiil ug ang stick rod nga para kalkal ug guantes pod nga para isuot sa ako ang kamot. Pag-abot na ko didto, iyahay mi og pwesto na ato. Nya nay uban nga namasura ngadto, mag-angkon nay og mga dapit. Mga alas 4:30 na to sa hapon, dihang miabot og sunod-sunod ang mga dump truck na naidaghang dala nga mga basura. Paminaw nako, maabtan jud og kilom-kilom kay tungod sa kadaghang dala niini sa dump truck. Ug ako, gapaabot lang jud ko adto nga mahuman sila. Dihang nahuman na og yabo ang mga dump truck, iyahay na miug og kay ato na mauli ng ubang mga namasura. Mga alas 5 kape na to, ug ako nagpabilin gihapon sa lugar. Taod-taod lang sa akong pagsuroy, nakabantay ko og taong lalaki nga gatalikod ug gaukay-ukay kini sa may basura nga gapundok. Adto na ko siya nakit-an sa may unahan nga dapit ato ug ako kining gitawag. Gitawag na ko siya kay ako unta siyang badlungon kay di siya dapat magbarug-barug o mag-ukay-ukay nga tunga dapit kay naay masuko ug kay kaila po nako ang nakaangkon dito nga dapit. Pero murag wala siya sa iyang hunahuna. Wala gid siya manumbaling sa akong sampit niya. Mipunit pa ko og gamay nga lata ato aron makadungog siya para pud makalingi siya. Pero wala gihapon siya mulingi. Miduko ko ug mipunit ko og laing gamit aron ako tailabay sa iya pag-usab. Apan paglingi nako dito niyang balik, nawala kini sa iyang pwesto ug ako nga gabarog ato sa akong himutangan. Nahibulong ko kay kalit man kayo ang iyang pagkawala. Mihangin lang og galit
nga dala ka bugnaw. Ug tungod sa akong nabatian, may desisyon na lang ko nga mo pauli na kay basin niyag unsa na sad ang ako ang makita. Usa pa pud, padung na ra ba pud to mag alas 6 ug medyo ngit-ngit na jud kaayo. Gibaliwala ko na lang kadto ug may pauli na ko sa amoa nga gaalsa sa akong dala nga sako ug naglimpyo dayon ko sa ako ang lawas. Pagkagabi na ni ana, wala jud mawala sa akong nahuna ang kadtong lalaki nga akong nakit-an kaganiha sa may basurahan. Ug wa damha nga may kalit lang gid og panglimbawt akong balahibo pagkahinumdum na pud nako ato. Miinom na lang ko og gatas para makatulog ko ug aron di pud ko magsigig hunahuna na ato. Tunga-tunga to sa akong pagkatulog, dihang nakadamgo ko sa maong lalaki ug pareha sa senaryo nga ako ang nakita didto sa may basurahan. Nakita daw nako siya nga gatalikod ug dungog kaayo nako sa akong duha ka dulunggan nga naghilak siya ug gadangoy-ngoy sa may basurahan. Gabarog ra siya ngadto pero gatalikod ra siya ug ang last na akong nakita sa akong damgo, naglutaw siya ibabaw sa mga basura. Nang limbawt akong balahibo ato, pagkakita nga wala magtugad ang iyang tiil sa yuta. Nakamata ko sa akong damgo ato ug aabot yun ang akong ginawa tungod sa akong nadamguhan. Kalain sa akong damgo, mura magnay pasabot. Nakaingon ko sa akong kaugalingon kung unsa kaha to o kinsa sad kaha tong tawhana. Misibog na lang kog laing lugar sa akong higdaanan ug mibalik ko katulog para makamata pa ko usayo ug aron makaeskwela pa ko. Pagkabuntag ni ana, buhat sa akong inadlaw-adlaw nga buluhaton, pamahaw, eskwela. Unya human sa akong pagskwela, mao na sad to akong gibuhat ang pagpamasura. Suot na sad ko sa akong mga gamit ug dala sa kinahanglanon sa pagpamasura. Milahos dayon ko ato sa lugar nga akong gikalkalan nga ubay-ubay pud og gitapukan ug nangukay na ko og sugod ato. Sa akong pagsigig lakaw-lakaw ug pangalkal, naabta na sad ko og alas 5 ato. Kaya wa pa gyud napuno ako ang sako nga dala na sad. Maong nakadesisyon ko nga moadto ko sa may unahan aron mangukay pa ko og basura ngadto. Pag-abot na nako, nakabantay ko nga ang katong basura nga giyabuhan gahapon sa mga dump truck naay dapit nga wala kini matandog ug wala kini kalkala sa mga namasura. Nahibong ko og sa akong hunahuna nganong wala ka kalkali diha nga gabundo pa man. Pagkataod-taod, nakabantay na pud ko nga naa na pud to ang lalaki nga nakatalikod pagkagahapon didto. Mao man gihapon niyang nahimutangan. Ako kining gitawag ug wala na pud kini manumbaling na sad. Gitawag nako siya kay ako unta siyang ingnan nga naa may nakaangkon dihang tapuka. Bungol man siguro ning tawhana kay nganong dili gid makadungog. Mao to nga nikuha na sad ko og gahi nga butang ug ako kining gilabay dul sa yaha. Wala gihapon kini manumbaling. Mikuha na sad ko og dako-dako nga putol sa galon. Ug sa akong paglabay niya, nadunggan ako siya. Mura siya og gabakho. Mikalit lang og dangoy-ngoy siya. Mura siya naay gipangita ug gusto niya makita. Ug nagsigi siya ukay sa mga gitapok nga mga basura nga nakabundo. Mibalik sa akong hunahuna nga mauman kining akong nakita sa akong damgo pagkagabi. Pamilyar na ako ang maong senaryo. Gipaminaw na ako siya ug dako na kong kakurat. Iyang milingi kini nga napuno sa dugo ang iyang tibuok nga naong. Pulo ang dugo sa iyang naong. Unya, ang dugo pula kaayo ug gakatag kini sa iyang dapit sa dughan. Ang ubang taga sa dugo paingon kini sa iyang tibuok nga lawas. Nakaatras ko sa akong gibarugan ug wala ka mapugni ang pagpanglimbaw sa akong balhibo sa akong nakita nga nagkadugo siya. Nakabantay sad ko nga dali ra kayo mi gabi. Nahibuong na lang ko nga dali ra man kayo mi alas 6. Midagan ko pagawas sa landfill kay naabta na gyud ko sa pagsalop sa adlaw. Pagkauli na nako, nahibulong si mama nako kung ngano gahangos daw kuno ko ug nganong mura daw kuno kog nakakita og ungo. Nga grabe man kuno daw nakong paspasang nakalakaw ug gaabot pa gyud ang akong ginhawa. Miingon na lang ko nga gadagan ko kay gabi na pero ang tinuod jud tungod jud to sa nakadugo nga lalaki sa may landfill. Wa ka pugni akong nabati ato ug wa ko kasabot nganong gipakita ko ato. Pagkagabi na niya na human akong himasa, nag-assignment ko.
Unya nagkastorya mi sa ako ang mama. Nakapangutan ako sa iha random nga pangutana. Mutuo kag ungo-ungo ka nang magparamdam ma. Pangutanan ako niya. Itubag pud si mama sa ako nga dili biya. Ang nakapangutana man ka ana. Para naman kumutuog ako mismo nang makakita. Tugang pa ni mama. Wala na lang na ako gipadayon akong pagsukit-sukit ka mama. Ug ako na lang giingon nga survey question kini sa among assignment. Pero ang tinuod, gusto unta na ako makahibalo si mama sa ako ang nakita pagkaganiha sa basurahan. Apan siya namin niingon nga di siya mutuo. Mong giputol na lang nako ang istorya ug pagpangutana kaniya. Pagdayong katulog, wala gihapon mawala sa akong una-una ang naong sa kadtong lalaki nga nakadugo pagkaganiha. Namurog akong balhibo na pud ug ipaningot og bugnaw. Nagkuob na lang ko sa habol na kong amalong kung nagpaduol ko kang mama pagkatulog. Pagkabuntag na ni ana, nahibulong na lang ko nga nung naidaghang tao nga may gawas sa amua ug mipaingon sila sa may basurahan. Si mama, akong nasugatan ug nangutana ako sa iyaha nga unsay naa nga daghan mang tao ang kaadto og basurahan. Miingon si mama sa ako nga naa daw kuno'y nakit-an nga taong patay nga lalaki sa basurahan nga nakasud og box ang lawas ug nagkabuwag-buwag ang parte daw sa lawas kay gichap-chap kini. Wa gyud kuno'y puangot sa nagbuhat, puong pa ni mama. Misiga akong mata pagkadungog sa giingon ni mama. Ug nananghid ko niya, namutan-aw sa ko padali ngadto sa basurahan. Ikinilaging kuryoso sad kaayo ko. Mipaingon na dayon ko ngadto ug pag-aabot nako sa lugar, naa didto ang mga pulis ug kadtong namasurahay nga nakakita og nakaukay sa gichap-chap nga lawas sa tawo. Gialihan ang maong lugar kung asa kini nakit-an. Ang dapit kung asa gialihan, mausab to ang dapit kung asa na ako nakit-an ang kadtong lalaki sa ako ang damgo. Nang limbawt akong balahibo atong orasa ug di masabtan ako ang nabatian. Dihang aktual na gyud nga giablihan ang maong karton ug first time gyud nako nga nakita nga naiingon ato nga patay nga nakachap-chap. Kita gyud kaayo nako ang pag-abli sa maong karton ug naukayan daay kini sa may ilaw nga dapit atong basurero. Pagkakuha na sa mga parte sa lawas, kita gyud sa akong mga mata hasta pud atong mga nananaw ang kahimtang sa maong gichap-chap. Mas midako og samot ang ako ang mata. Dihang nakita nako ang sinina nga naapil sa sulod sa karton. Kay susama jud kini sa maong sinina nga akong nakita kagahapon ug sa ako apong nadamguhan. Nakapangladok ko sa ako ang laway na ato. Dili kaha ang gichap-chap nga tawo kay mao to ang lalaki nga akong nakita kagahapon. Dili ba kaha nangayo to siya og tabang nako kagahapon. Apan hadlok lang gyud ko pagkakita nako sa ihang dagway. Grabe ang pagpanglimbawt sa akong balahibo na ato. Samtang nagtan-aw ko sa pagkuha sa pulis sa maong patayng lawas, kalit lang sa likod nga dapit nga naay nagtapok pud nga mga tawo. Na ako'y nakit-an nga lalaki nga nasigi siya og tutok nako ug nakabantay ko nga ang kadtong lalaki siya kadto ang lalaki nga nakita nako sa akong damgo nga nagadugo. Apan kalit lang nga nawala kini og kalit. Para ninyo, di ba kadtong nagpakita sa kumpol sa maong mga tawo? Siya pud kadto ang tawong gichap-chap. Maunay pangutana nako nga hangtod karon wa pa gyud nako matubag. Pila na ka years ang milabay ug namahawa ra gyud miadto sa landfill sa basura. Apan ang akong nasulayan kakahadlok, nagpabilin ug ang mga pangutana wa pa gyud nako matubag. Mihisgot ko about ani ngadto sa ako ang mama. Apan di gyud siya mutuo sa akong gipangistorya. Kamo nga mga naminaw ug nibasa, unsa inyohang masulti? I-comment ang inyohang tubag kay ako yang pong basahon if ma-feature man gani ni ako ang story. Diri na lang kutob ang ako ang istorya ug daghang salamat istoryang kahadlukan sa pag-share o pagbasa. More power ninyo ug sa Bisaya Horror Story nga community. More stories to come ug maayong adlaw kanatong tanan.